So, mana ta sa text formatting, guys. So, karon mo adto ta sa ah so mato ta sa okay. So, adto ta sa saon pa gamit sa kini, guys, sa angkor, kini angkors and hyperlinks. So, kini, guys, lisod sayon ra kini siya, guys, no, kay paggamit ani niya is naala siya type na nato siyang tapos tab na to siya. So, mo na siya ang anchor tag. Yan na siya its ref. Kining its ref, mo na siya ang link kung sa nga link atong ibutang. So, try na to og link ato ang index, that is this mail. Tapos nag-target niya blank page lang, save na to. So, ayun, guys, di siya makita, no? So, link, ayan. So, as you can see, guys, naanay link there sa ubos. Pag i-click na to, so modto siya dire sa pikas. So, ayan, back, close na lang pag kailangan na kayo na open. So, ayun, guys. So, kung ato ni i-change, for example, ato save done na to double X, tapos refresh link, so not found. So, di siya makita kay maliyang name. So, ayan. And then, dili na kaya po siya ikuan. Gusto nga na i-explain. Ako lang is gusto lang ako nga makabalimon sa paggamit aning angkor. Ang angkor mo ni siya, and then hyperlinks mo ni siya ang itong i-hover ang tawagan niya, itong ipatong dia mag-change ang iyang mouse click o ma-change sa mouse pointer na siya. So, pag atong i-click niya siya, mag-open siya o new site, or ayan, so new site. Pag click na to, blink siya o pula, so it means nga na-press na to ang mouse. Pag ito i-release, ma-open siya, guys. So, muna siya. So, okay. So, ang gamit ani niya, pwede po na to siya magamit sa pag link sa another page. So, gusto na ito sa youtube.com atong butang diyan. Tapos, i-refresh na ito yung 3. Pag i-click na ito ni siya, ayan. So, mali. So, dapat mato siya HTTPS. Save, and then refresh, and then i-click na to, nag-loading siya. So, it's a powerful one. So, nato siya
So, pwede siya. Pwede na ito gamitin ng Facebook. Facebook. Ayan. So, change natin yung Facebook. So, nag-save, refresh, nag-click. So, what was your Facebook? So, nice. So, yan.